Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya ug kanimo pod Sir K. Ako da si Raquel. Usan ako ka mama ug na ako'y tulo ka mga anak. Tao-daw dasad nga nagsubay ko ani inyong channel. Diyang diskubre na ko ang istoryang kahadlukan sa YouTube. Nakadesider ko na mupadalasad ko sa akong kaagi. Namasin nga mapansin kini ninyo ang ako ang gipadala na istorya. Unta, mahatagan kini ninyong oras para ma-feature sa usa sa inyong mga horror stories. Kini akong kaagi, nahitabo kini samtang gipahigayon ang tinuig na kapistahan sa amoang dapit. Panghitabo kini nga naigibilin nga pangutana diri sa kaong kagalingon. Dili lang kay ako ang natingala, hasta pud ang mga tawo nga naa mismo atong adlaw sa panghitabo. Ug aron inyo kining masabdan ang tanan, diri nako sugdan ang akong istorya. Busy na kayo mi ato uban sa akong mga parente nga nagluto sa among gihandang mga putahe alang sa kapistahan sa among dapit. Lingaw na kaayo mi ato sa among pagpangandam para sa tinuig na pista para sa among patron nga si San Vicente. Buntag pa lang, nag-iyahay nami og hiwa sa mga lamas ug tagod sa mga karne para sa among gikinahanglan sa pagluto. Nagluto mi ato og 7 ka putaheng sudan ug nag-asal pod mi og 1 ka buo nga baboy. Sa among kabisi sa balay, taod-taod lang, naitaw nga miduol sa may gate ug wala ko makailan ni ini. Usa kini ka babaye ug naa kini siya dala-dala nga mga bata. Mituktok kini siya sa may gate ug ako kini ang gisusi kung sa iyahan tuyo. Giduo na lang gyud to nako kay wala man kini mohawa ug gasigil lang kini og barog bisan tirik na kayong adlaw. Dihang miduol nako, miingon ang mong babaye na mangayo unta siya og tabang kay gutom do kuno kay siya. Unya gikan pa daw sila sa layo nga dapit. Daghan na daw nga mga balay ang mibalibad sa ilaha ug nabakasakali siya na makasulod siya sa mua para lang makakaon. Gatuo gyud ko ato na makiinom lang sila o mangayo baron og kwarta. Unya kay gigutoman, wala ko magduha-duha sa pagpasulod kanila. Kini pod lagi nga dali kayo kumaluoy mga kaistorya. Gipadayon usa nako sila sa mua aron makapasilong sa kainit. Tirik ng adlaw atong orasa ug naluoy pud ko sa bata nga gidala-dala ni ini. Usa pasad, pista man tuod, maong kinsay gusto makikaon sa mua, welcome ra kaayo ang pagsulod. Hangtod sa nakasulod na gyud ang babae uban sa iyang anak sa mua. Gihatagan una nako sila sa unang naluto na mga pagkaon. Miingon pa ang mga babae nga itago lang nako sa pangalan ng Ate Belen, namutabang na lang daw siya sa mua tungod kay gipakaon daw nako sila. Bisan karon lang daw adlaw, ibalos daw niya ang kaayo na akong nahatag sa ilaha. Medyo ganilangan pa ako pag una, kay lagi dayo sila, unya basin unsa iyang buhaton niya sa sulod sa amua. Noon, naaraman sad mi sa gawas galuto ug gapaawot lang gid mi sa paniudto. Mi offer si Ate Belen na siya na lang daw hugas sa mga plato nga kanan unya sa mga bisita. Sa akong unahuna, total pista bitaw, wala may problema sa ako ang makikaon. Pero mi volunteer man si Ate Belen na siya daw muhugas, mi okay na lang pud ko ato kay kinahanglan sa nako gid ang tighugas sa mga plato. Miingon pud si ate na ang iyang anak anha lang daw kuno pud sagwa sa mua, magdula-dula ra man daw kini og iyahasad. Mao to, nitabang na si ate sa mua ug mi okay ra pud ko ato. Tan-aw nako, buutan ra man sad si ate kay nangita gini siya paagi para lang makakaon ang iyang anak. Midagan ang pila ka oras ato ug padayon lang gyud mi sa pagluto. Human sa pila ka mga putahe nga naluto, misugod na og dagsa ang uban sa akong mga kaila, parente og mga katrabaho pud nako. Nagiyahay na panulod ang mga bisita ato ug ang uban sa gawas na mikaon kay naapod ko'y tent nga giplastar adto. Wala lang gyud ko ato'y kalam-alam kung asa na si Ate Belen ato tungod sa kabisi ug gipasagdan lang una nako ang mga bisita na mosulod gawas lang sa amua. Miadto sa ako sa likod kay nakabati ko nga kaihion ko. Diyang mosulod ang ako sa CR kay mangihi. Nakabantay ko kang Ate Belen na naa siya ato sa likod ug tanaw nako naa siya gisuksok sa iyang sinina. Gatuo siya na wala ko makakita ato, sabay mitago ko ug tanaw nako gisigihan kiniyag sibog sa may hawakan niya ang iyang gipanuksok. Duda nako sudan kadto iyang gihipos.
Nagpanila pa siya sa iyang mga kamot ug gilasahan niya ang kalami sa sudan nga naluto. Tanaw na ko, base na niguro po ito'y sigtago og sudan, kay kung para makauli na siya, naa siya ay madala. Gibaliwala ko lang kadto hangtod sa misulod na ko sa CR ug miihi. Pero dihang mibalik na ko sa gawas, gisugat ko sa akong gagaw ug gayaw-yaw kini kay ang iya daw kunong gipangtadtad na mga karne, natuwad daw kini sa gihawaan sa likod. Nayabo ang karne nga gisulod sa mga palanggana daw. Umisumbong akong igagaw nga ang sad-an kay si Ate Bilin daw. Nang hilabot daw kini ngadto sa likod na wala man ta siya labot sa pagluto. Gihilabtan daw ni Ate Bilin ang mga karne nga hiniwa hangtod sa nayabo na hinuon sa gisudlan ni ini. Midagan daw kini ato sa likod kay gikasab-an daw kini sa akong igagaw. Siyempre natingala ko ato kay nganong naabot man si ato sa gipanghiwaan sa mga karne. Ang sabot namo kay manghugas man siya plato. Siguro gusto sa gyud ni ate na mutabang sa akong igagaw, pero pong pa sa akong igagaw, hilabtanon ug apil-apilon kuno kaayo. Giadto na ko og balik si Ate Belen sa likod aron susihon kung naunsa na siya adto. Mao siguro to nga nakita na ko sa kaganiha kay nakasala na di ay. Nabalik sa akong una-una ang kabahin atong naa siya gipang suksok siyang sininaan. Pero gibalewala ko lang sa kadto, kaya ang importante, maistorya na ko siya kay daghan ra ba kayong bisita, unya ang muhugas sa plato, ang gikinahanglan na kaayo nako. Naabdan ako si Ate Belen ato nga mura kini gahilak o gistorya na ko siya kabahin sa iyang nabuhat. Miingon pa ko na na-okay na og nastorya na nako kung igagaw kabahin sa nayabo niya. Gipagaan lang una nako ayang kaugalingon kay aron makahugas na siya og sugod. Diyang nastorya mi, nakita gid nako na naay ni umbok sa iyang gisininaan o nakasiguro gyud ko na pinutos to niya nga mga sudan. Dili lang nako siya sitahon sa iyang gipangbuhat kay pista man sad, unya dili pud ko ang ngayon masuko kay naa pa ko'y mga bisita ato mga orasa. Mao to mibalik na mi sa among dapit ug miadto na sad si Ate Belen sa may gihugasan na mong plato. Milakaw na sad ko ato ug miatubang na sa akong mga bisita. Taod-taod lang, nakadungog ko nga naa na si kusog kaayong tingog ang nagsagit sa may likod sa amoa. Natingala ko ato kay dako kayog tingog ug tingog kadto sa akong igagaw. Nagsinggit kini nga naa daw kunoy aswang. Medyo nahintakutan ko sa gistorya sa akong igagaw ug kita nako nga si Ate Belen nga dagan-dagan na adto ug ipananaw na siya sa mga tawo. Gigukod siya sa akong igagaw ug sakto na akos duol dihang natumba si Ate Belen. Adto na umod siya ug nalukap pa ang iyang lawas sa yuta. Pagkatumba niya, nakita nako ang mga nakasukip sa iyang may sininaan. Mutuo mong sa dili mga kaistorya, kita kayo nako ang mga nakabalot sa gagmayng plastik. Mga karni di ay kadto na para sudan unta sa pista. Pero midakog samot akong mga mata kaysa akong nakita. Hilaw kadto nga mga karni ang nakasulod sa mga plastik. Aduna pa'y bahin sa dugo ang silupin nga gisudlan pud niini. Dali-dali nga mibarog si Ate Belen ug mitan-aw lang kini sa ako Dayon kuha sa nalabay nga plastik ug midaga na siya pagawas. Ang bata, abdik sad kaayo nga may kumpayot sa iyang mama. Dali kaayo sila nga nakadagan ug halos wala lang giinda ni Ate Belen ang nihaguman nini dihang nalamba siya. Natingalan lang ko ato na ang akong agaw na anay dala-dala nga sundang kay iya lagi kun untang tigbason si Ate Belen. Miingon ko na nakadagan na si Ate Belen ug wala pud ko magtuo na si Ate Belen di ang gipasabot na aswang. Nakurutan ko sa gisulti ni ini ug miingon ang akong igagaw nagi-aksyonan daw ko ni sagsakmal ni Ate Belen dito sa may likod. Nasuko daw kini kay ngano daw nagsige ni igtan-aw kong igagaw kang Ate Belen. Nakabantay pud akong igagaw ato na nagdala daw kini og mga hilaw na karne ug gipanuksok kini sa iyang sinina. Sakto gid ay ko ato sa akong mga nakita na hilaw na karne di ito ang gipanuksok ni Ate Belen. Ulahi na kaya ko igagaw o ganiha ra nga nakadagan si Ate Belen uban sa iyang anak. Wala na ko'y hanaw kung asa kadto sila may paingon pagkahuman sa nahitabo sa amoa. Ang mga bisita nako natingala sad sa nahitabo ug miingon ko nga dayo rong katong babayhana uban sa iyang bata. Miisplika na lang ko na wala sila magkasinabot sa akong igagaw maong naingon ato to sila. Pero nahibulong ang uban sa akong mga bisita kung ngano aswang ang gitawag sa akong igagaw. Ang uban nahadlok na hinuon sa ilang nahibaw-an. Midagan ang oras ato na wala na hinuon ko itihugas sa plato kay may pahawa na si Ate Belen. Gusto ko masuko pero ang kahadlok ang may patigbabaw sa ako Ang importante, nahawa umilakaw na to si Ate Belen. Maaswang man siya o dili, basta ako, okay na sa ako na nawala na to sila.
Hangtod karon, nagpabilin gihapon sa akong hunahuna, bisan pila nakapista ang milabay sa amua. Mabalik yun sa akong hunahuna, ang kaagi sa dayo sa amua nga si Ate Belen. Basta hugasan na gali sa plato ang hisgutan, siya gyo'y masulod sa akong hunahuna pud, hasta pud sa magtagod ug maghiwa sa mga karne. Pataguan gyud dayon kininamo ang hiniwa, kay basin moabot unya daw si Belen. Gihimo lang namo kini nga pasiaw, kay basin unyang tinuod dito, nausa gyud ay siya kaaswang. Hangtod karon, nagpabilin gyapon sa ako ang pangutana kung ngano nagpanilap siya sa may likod. Nahilaw man dito ang iyang gipanguha na karne. Ang karne ba jud ka iyang tuyo ato? O di ba kaha, ang dugo nga naa sa karne nga iyang gilantakan? Kamo mga kaistorya, unsa inyohang masulti? Maura ka to sir kaya akong storya nga madalit kabahin sa kapistahan nga nahitabo sa amuang dapit. Kini si Raquel mga kaistorya, ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day, ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya, ug daghang salamat.